Wow. Jadi kamu sih yuk. First. Sikat. Jadi kasi ba padala ka papa oy. Lubong tagayat. Payat pala ito, balik payat ay. Tsaka taglabay. Binakog ano gid siya karang island. So we're here at Bato. Daw ba nagbayad ni? Kit man against the light. Kit sige asid. Tulak. Saan na to? Ay, balik. Yan, ako itong phone. Oh, grabe. Ay, bila! Ay, bila ba? Pako na. Pako na, may magsindaw. Yan! Guys, yan yawa. Ay, si Matumba na eh. Si Matumba. Harang man ka. Tuloy. Sinidyo na ka niya? I see grass. Eh! Nagatama ka dire. Pagkapitin dia. Kan ka siya see grass. So nakita ninyo ng dark. Puro na siya mga seagrass. Good afternoon, sir. Dapat ikuanin nyo ha, dapat inyong i-promote ha. Sige, Temporary, sir. pero pwede na tayo mag-overnight dire. Open na ta. Sige, Opo, sir. ma'am. Sige, sir. Kel, tayo ba na? Makita ito siya. Mapiang. Betul. Betul na abi, di ba? Oo. Puros mga bato. Oo, yun yung betul. Ay, ang babae magutagyan, Hendrik. Pinyado niya na? Oo. Mm. Marag diwata, mangguna siya. Ah.
So, kailangan siya chinelas eh. Ingat lang mama, aware na po. Gawin na lang pa naman ang kuha yun. Wow. Tara ka, Dre. Hello. Ambak boy. Ay. Sabihin siya na, buwang-buwang bataan eh. Sabi mo chinilas. Uy. Tama na dabi, basa ba naman chinilas. Ay, Dabi, tama na, Dabi! Bulong slide yung chinilas eh, basa. Ay, madlo ko boy. Talawan, di ganun kagulo ko tao, talawan kayo. Kung magpatay, puro bitin na lang. Yan, oo. Lagi dyan ito. Ambak yan! Daram, draw. Ana, may picture niya. Sir, i-promote niya sir ha. Okay nga rin pa. Wapo din na. Okay, sa mga-post mag-share sila mo. Kung ano mo po na rin. Kung gusto mo rin, magamit. Oh, di ba, Jerry? Oh, ang mo lang din, relax, mapawala sa stress. Ma, welcome Bato Buri ha. Opo, sir. Thank you, sir. Malubog ang puan. Tiil. Ano, siliklik ko, sumsi para. Nagdiri ka balabon, balong balabon. Ha? Ha? Oh boy. Ning ka po yan, ning be. Spring na lang Hindi ka bit. Ako man nanghali ng mga pirata. Tambong, taga. Pangke di lupi. Buang mo. Oh, dia besar ya. Bantang kayo. Ha? Bantang kayo siya sa video. Maglayag na to.